Unsay iyang gibati kanimo karon diha sa mga naminaw, dili ni para sa tanan ha, kanang mangkatugma ra sa inyo. Atong pangutana ng baraha og unsay iyang gibati nimo karon. The moon. Ang iyang gibati ingasad kaayo siya sa imuha, na nagadamgo siya sa imuha, gimingaw siya sa imuha. Mura ba siya awol nga dagatawag kanimo kay no, nga mobalik na ka sa iyaha. Unsay iyang gibati karon? Bugat ang iyang paminaw. Murag dili na siya kakuan sa iyang mga nabisag na basig na ay mga problema. Bugat ang iyang gidala. Nganong bugat ang iyang gidala? Daghang siya problema. Bugat ang iyang dughan tungod sa iyang gibati nga dili niya siguro masulti sa imuha. Unsay iyang gibati sa imuha? Gusto niya nga tagaan ka og secure nga nga pamilya, nga secure kaayo ang iyong panginabuhi, nga dili mo magkalisod. Daghang siyang plano para sa imuha nga maghikaayo mong duha. Daghang siyang dream nga unta na naamoy pamilya nga dili jud mo magkalisod. Mao nga aron kung naa siya, makashare siya jud sa imuha og sa iyahang mga pamilya og sa imong mga pamilya, sa mga tanan nga nahigugma sa imuha, sa imong palibot, makashare siya. Gusto jud niya na makaprovide siya sa imuha. Karon atong pangutanon ang baraha kung unsay imong gibati para sa iyaha. Kini, nasakitan ka. Ang imong gibati sa iyaha karon, nasakitan ka niya kay nganong ninglakaw siya. Murag gitusok ang imong dugan sa Three of Swords. Tungod kay sa iyang distansya. Mo-support na lang ka kay nangano, daghan siya mga pangandoy para sa inyong duha. Mao yang iyang gibati tan-awa. Seven of Pentacles. Iyang gibati andamon. Bisag layo siya siguro, limingaw jud siya sa imuha unya. Daghan kaayo siya burden Bugat ang iyang gidala. Aron siguro iyang trabaho aron bugata siguro aron mabuhi ra mo. Unya ikaw nasakitan, magkuan na lang ka. Kining mag-understand ba? Unsa pay karon imong gibati? Good ang imong gibati, gusto nimo nga tabangan siya. Malipay ko nga positive ka nga makatabang ka niya. Mao ning imong gibati karon, makatabang ka niya, nitabangan nimo siya, mag-build mong duha nag-build ka. Kay lisod ning imong iya siya ra, bugat na kaayo iyang gidala. Mao ni card nimo. Eight of Pentacles. Kung kamon duha mag-build, maadunahan mo. Nya wala na mo'y burden, matabang ka niya, very supported ka, ayo ka, maadunahan mo. Dili na mo magkalisod. Unsa pa imong gibati sa iya ha? Gusto nimo nga tangtangon ng iyang mga problema. Tos espada. Dili na lang mo mag-away.
Mao ning imong gibati. Happy ko nimo. Happy ko nimo kay luoy kayong imong partner oh. Burden kaayo siya. Unya ikaw, peace ka na. God bless sa inyong duha kung kinsa man diha nakadungog. Kay ang imong partner very support bugat iyang gidala pero gimingaw layo siguro abroad siguro ni siya. Kinahanglan supportive na lang jud ka. Unya mag-understand kay gimingaw pait ning basig siman siguro ning imong bana. Ala, God bless mo diha.